naning adlipon. Kay rong makaluto man ni panihapon. Nami ra man siya. Kay nga lagi mong sa imong panit, makawasag kubaw-kubaw sa mga panit sa imong kamot. Ngo, ito kubaw-kubaw. Mahilis ba? Mahilis. Hi guys! Madong hapon ako na pa ni City Reverse. October 12 na karon unja. Di ara kaligop na gazud ko. Na. Karang na uli ara ko sang gibati. Kay des kanagi nag-adlaw, nagkuan ko higwaus. Gilantan ko sa kareuy. Pero karon na baskog na ko pero lain na lamang kay agang liag mo ra magnintaas. Ha? Mo kog naniwang gamay. Kay wa mo koy ganag ka na sang adlaw mura mang nitaas kang liog. Nitaas ba? Yan na. Ay sa day. Taas kang liog din taas ba day? Taas ang liog din taas ba? Mura mang tinitaas ang pananaw. Oh, nitaas. Ning taas lang kuno ang liog sa Aliana. Unsa karon hapon nay guys. Kay wala po, alas 4 ra. Mangit akong maadyo di sudaan, nagigpanihapon. Kung bago pa ka kang channel, palihog kong subscribe. Pinuto pa ng kuan ba? Notification bell. Kaya magtingan lagi. Ato ba rin so kalimti ng magtingan, kaya arong sunod ang mga video, makakita mo. Kaya may ma-update mo ba? Unsa karong hapon na. Kay, kuan lagi, okay mahimo daras bahay. Ato ko bus. Kaya tao marito na tumbang kapajas. Nasa nga daw orang kasi gag-uwan. Dagamang kapatas sa tumba. Muha ko na bunga, mga pinakabukay ang gasahon sa ana magpanihapon. Madala mana. Kasawa na po. Day, ali day. Karang nay, pagdag sa lupin. Rabis likod. Agi, ali day, pag hindi kayo day. Agianan day. Unza. Uy, nay kakao. Uy, day kakao. Namunga na pag ang kakao karon pud ko nakalibot sa mga likod. Namunga man nagkakaw nang ko nun sa hinog na. Uy, hinog-hinog. Hala, Diyos ko Lord. Damag sa Eliana paghinay day. Nakalabo. Nda, tambok ra ba jud ang kalabo na himsug. Nda di kakao na Dagkuan kapatas nga tumba, sayang naman yung kapatas Nagkara ba dito punuan? Kasi ba nang kada-kara nagkuan po higwaus. Uy, dahil manok lang. Sakto sin isa gos kapatas lang. Uy, pwede masiguro tanong ganang. Uy, buwang na. Para lamang napuwak na maan. Silupin day. Silupin day, silupin. Aliana sa lupin. Update ng kuan, sekretary. Update ng sekretary. Sud. Ay, awire. Maray kisig. Tulog rin kabuok lang. Tulog ka kabuok. Tulog ka na niya. Sila tigil masig magawang pa niya. Agbasak nila ng Pedro. Kapit na maani. Nagilo-gilo na. Pwede alagi. Kakita ko. Tambor ba ko nuni? Ada ko sa mga ubos kabasakan. Kita ko garang na ingani balag tub. Kaya ba mo ingani guys? Ngani ba na? Kanang imong abrihan bitaw na ilingin, mura grips na. Kani ba? Kani tambaw ko nun ni. Tambaw man ingani lagtub. Ay kog lagtub batiri. Imo ring bahan dayo. Kahinog, nga. Tamis di, talawe. Tamis ba? Tamis nan. Sa kong hinog lain. Diya lagi. Hatag tatiri. Diya, lagtub. Diya si Aliana naman ko rin mo kaon. Kaya na adik man siya lasa nga. Lami ang manay ko no. Diya mangita pa may glaing guys, sa punuan. Kay, tambok ko nang yan ha. Nakalabok-labok naman ka day.
man. Sinamot na ito daghang kuanan ni punuan og lagtub. Unsa ra ko mag-adlip sa kapajas kay sa jupa. Alay day, wala man day. Hapit na maanig basak sa kanang nay. Igagawas ang tatay. Naggilo-gilo na. Dagi mingaw jud kog nga ng trabaho pa mag-abis. Paglaman pohon og maano na mo abis ko. Kay mao ba sila trabaho sa oras mag-abis. Mag-tresir. Dapat uli nami guys kay magkuhan ko sa kapadas magpanit. Kay aron mo sa dumig panihapon ba? Kakasado pumig higda-higda. Ilapok day pangunaw laman day. Di man nila man ang punuan day kaya nang balik ko na manghinog na. Sa baal puspanda. Sigilak-kilak. Kayo man makauban. Gilak ta na mas panda kaya ra magkakuan pasaway sige mag-atang-atang sa kalsada. Dadakpon na mga iro karon mahadlok mo pimigdakpon. Mga maghutan. Paghina day. Hala kalapok na kaday. Kalapok sa aliana nagkamang-kamang. Ang takang ituod. Diba nami? Magpalit sa kong kapajas. Kay amo ni gisahog pa ni hapon. Sa isagol na nilang. Sardinas. Sardinas ta sagulan na magsardinas. Gisahon. Ako gisa. Nandira na guys, nahaman akong panit na. Naning adlipon. Kaya rong makaluto man ni panihapon. Namira man siya. Makawasag kubaw-kubaw sa mga panit sa imong kamang. Ngo bitaw kubaw-kubaw. Mahilis ba mahilis mo. Dagaan ang gagmazon. Sama na. Tuwa po na. Dagan na talaga kayo. Bertay ligay, ngana ligay. Zat kali. Bisa dapat yung gasin. Ngipon. Lami ni gisahon. Pwede mo sa gulag karni, una kay karni. Pwede yung karni. Sardinas sa raming isagol, uy. Ang tangan eh. Tatangan ang isang kuan. Sungo. Asa? Buwan na sa mga hilin. Buno ko no. Buhayo mga silingan! Manang! Sakitang ngipon! Yung manang siya-suwagit. Gisa kita mag-ngipon. Sige mag-kindi mo na. Hindi. Hindi di man? Si Sarapit tiguna si isang tinda. Ano na mga tamis. Manang sa katas ngipon. Ikaw na lang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Hapo na! Gabi na! Kasam na yung dami na sa... Na. Mga pwede rin mo tudlog ka. Kuhan, gisa. Uy, buti ba sa'yo na mo diha? Mapala lang pa ako ha. Ay, sabang iyo. Halagi mo na ilan man. Bagaun. At diba kaki di mo sunod di maluza? Kamutan pa mo na gasin. Di manuja. Kasi, dadahan mo na gasin. Kamutan. Bakit hanap-hanap kita? Bakit hindi nagsasawa? Ikaw laging nais na matanaw. Narisat na dari ka. Ang isa sa mga dagdagkatakan pasilingan. Hindi nagbabago. Mayroong Nagbago. ba sa puso ko? Ano kaya ito? Ikaw na nga kaya. Iring gibidli. Bakit hanap-hanap kita? Nahanap mo mata. Nahanap mo mata. Tatlo man.
Ikaw man din gusto mo. Kuha. Nakuha ka. Nakuha. Ano kaya yun? Ikaw na nga kaya. Arap ka nipis. Kanta na. Naman. Nipis kayo mo sunod pag kuha na pa. Aw, imbes na gamulutuon karong panihapon, ginisang kapadas. Ugma na naman ko nito sa buntag. Abot na slorame. Damang isda. Magkuhan ko nung may iskabitsi. Maghaling sa ako. Lighter ito. Mag-lighter riyan ka. Di dati diya, naghiwag panakot. Kay, magkuhan mi. Mag-iskabitsi, mag-isda. Anza, kito sa kunay! Agad na nga hilabit na eh. Kaya ko na rin, kuhan. Sayang mga chung. Sayang mga chung eh. Nagarak na. Ayaw buhi itatire. Na ito si Aliana. Ayaw buhi eh. Ito keng. Lagapak mo kuhan. Pinuhas ni Rito. Wala! Lagpad ni Ron. Panda ko na bagad kong mantika. Kasi pasawarin ang naong. Pasawarin silang naong na madagot na dyan eh. Da, isda, luto ka na ba? Ay, ito panalsik. Isda, luto ka na ba? Iya. Kakama prito. Baru ka sa mahuman. Ako malas kay Bitsy, ikaw prito. Muro. Gusto mo ka eh. Mau pagay ng gihaon. Nasunog na. Wah, lagi. Lagi rin! Ginagit! May trawa, di aram si. Sila. Nasa kayo mong kuhang kurso. Bye. Ay, bag! Nasa kayo mong kurso. Hintay ka prito. Ano mo tiri? Prito. Ah, nabi daw lang kita kang isang hilabtan. Hindi man nasa masunog kay hinahinay raman na. Hinahinay ko sir. Kuan. May nagtiga din. Dapat yung tungkad lawan.